Hi mga ka-Dear Ate Len, hi sa akong mga followers mula noon hanggang ngayon, sa mga new followers, thank you so much sa inyong pag-follow kay Dear Ate Len. Okay, yan na sa tayo video. Importante ba yan, no? Na matag-adlaw, malipayon yun tayo. Dili ta magmumot, dili ta magmuro, dili ta maglagot, at himuon ang atong kaugalingon nga malipayon. Pero Ate Len, Ate Len, gusto kong magmalipayon uban niya. Pero siya Ate Len, murag nawadan maggana ka na ako, Dear Ate Len. Manang ang akong advice nimo, kinahanglan tasan pa ang imong pasensya. Sama usab sa akong pagtaas sa pasensya ngadto niya manang. Ay mao ba Ate Len? O manang, tanan tani ining ibabaw ning kalibutan. Tunay mga gipasan. Oo, pero kinahanglan nga tas-an nato ang atong pasensya. Ate Len, unsaon man gyud nako nga bisan og kalimtan ko siya, mupatigbabaw man gyud siya sa kinauyukang bahin sa akong kasing-kasing. Ang akong tubag ni ana manang, normal lang na tungod kay kitang mga tao niining kalibutana na ayoy gugma nga atong itagana ngadto kaniya. Ate Len, ngano man gyud nga tungod sa gugma daghan man ang nabuntis. Oy, ngano man Ate Len, manang tungod sa gugma daghan ang naingon ana, tungod kay ilang gi-express, ilang gitilawan, ilang gihimo ang unsa man nga makalipay nila. Apan manang atong unang-unaon nga kanabang imong gihimo, nalipay ka ba? Basin o pag-abot sa panahon basulan mo. Na? Basin maabot ang panahon, magbasol kita sa atong mga gihimo ning ibabaw ning kalibutan. Unya ingon nila, sus Ate Len, may gani no. Kay until now, di pa ko uga. Uy, pasalamatan nato na nga di pa ta uga, dili uga. Lahi mo pinahuna ba? Dili uga ang atong pagbate. Mao na akong pasabot. Di ba manang? Aw mao ba natin Oo. Ang akong pasabot, dili uga ang atong pagtimbaya ngadto sa atong isig kada. Dili uga ang atong gugma ngadto kaniya. Dili uga ang atong tagtagad sa atong isig kada. Mao na importante. Dili kay basa lang as kang kuana unya uga di ay ang atong pagtagad ngadto kaniya. Importante basa. Ay nako, ana lang basa, dili uga, kinahanglan dili uga ang paghigugma. Mao na.